Mga problema udang at kanunay sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon walay laing himo. Mga igsoon, may buntag ka natong tanan, anasab kita sa adlaw nga Domingo nga din himaya unog daygo nato ang buhi nga Dios. Ug uban karon kanamo sa live streaming Sunday worship sa Universal Church of Christ, Pangibiran, Mabini, Davao de Oro. Uban ka nato karon ang ato ang supervisor sa Distrito City, ang atong supervisor si Pastor John Del Valle sa pagsugod sa tanan natong bulaton. Gihangin akong tanan sa pagpanindog sa atong pagpanimba. Akong gihangyo ang opening prayer ni Pastor John. Gaamputa mga igsoon, ining siyang kabuntagon. Unang adlaw karon sa semana, may usa ka pamagi nga mauna nato yang gingirian pagkamatarong. Amen. Ug ang tanan mga butang atong gikinahanglan dugang ra kaning kanato. Ang ato pagsimba karon usa ka back to basic nga kini nga mapagsimba. Ato agayong gihimo or makapadayon kita sa pagsimba bisan pa sitwasyon sa panahon. Usa magamputa o atong hatagan og dakong pagpasidungog ang Ginoo ning siyang kabuntagon. Amen. Langit no ng mga man nagabuhat ka sa langit ug sa yuta, tagiya ka sa tanang mga butang. Ginoo, niining higayuna ang imong mga alagad. Aduna gayoy alternatibong pamagi des pagsimba tungod sa sitwasyon karon sa panahon. Usa ka pagsimba Ginoo nga angay buhaton sa tanang magtotoo aron dili maundang ang mga paghatag ug himayag kadungganan sa imong balanga pangalan Ginoo. Akong mapagampo karon kabuntagon. Panalangin ni ang tanan nga mga magtotoo nga migahin gayog panahon sa pagsimba da kanimo nga wala magpaulang sa mga hulga sa kinabuhi nindi mo makalibutan Ginoo. Lord, dawata ang among espirituhan ng pagsimba. Simbahon ka namo Ginoo pinagi sa espiritu ug kamaturan tungod kay kini mo'y kabubuton samahan nga mo'y magsisimba kaniya. Lord, among gihalad karon among kalag, lawas ug espiritu buhing halad diha sa pagsimba kanimo. Dawata ang pagsimba sa imong mga lagad ingon nga kini buhat gayod nga makapahimot kanimo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihangin akong tanan sa pagpanglingkod. O once again, maayong buntag ka natong tanan labi na sa atong mga viewers diha sa atong live streaming karon nga Domingo. Bulan sa Marso ug ang Dios magpanalangin sa kanunay bisan pa adunay mga hulga diha sa tibuok kalibutan nga maong kamatay nga maong coronavirus apan di kita mahadlok tungod kay uban nato ang Dios. Amen. Siya ang atong dalangpanan, siya ang atong duulan ug siya ang tanan nga mag-aayo ug mag-supply sa atong pagkinahanglan kung kita moila ug musimba ngadto kaniya ug di kita pagutman og ang linbuhan ka mga anghel mo'y magbantay sa atong kinabuhi. Samtang dili pa ta maminaw sa pulong si Ginoo karon nga kabuntagon, ang Dios maayo. God is good all the time and God is good. Maayo gid ang Dios. Unya maminaw ta sa buhing alawiton sa isa ka bata nga din maghalad siya og awit diha sa atong buhi nga Dios. Ang kinabuhi puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon walay laing himoon gawas pagduol kang Isus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Sa karon gikinahanglan ng kadaugan, gisalikway ang problema kaguol ug ang pagsalig hihangad ngadto sa langit. Tinuod nga kalipay pagduol kang Isus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos.
walay laing kinabuhi gawas kanimo. Busta karon gikinahanglan ng kadaugan, gisalikway ang problema kaguol, ug ang pagsalig hihangad ngadto sa langit. Tinuod nga kalipay pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Gawas kanimo. Amen. Salamat sa mga buhing alawiton. Salamat Jeff nga diin gyud ang ato yung dalangpanan mo ang Dios. Muna nga importante kaayo labi na sa itong mga kaigsunan sa diha nga kamo makakaplag sa kapahulayan uban sa itong buhi nga Dios nga diin ang atong kinabuhi. Ato ra gyung ihatag diha sa itong labaw nga makagagahom. Gani karon kabuntagon isa ka pinasahi nga buluhaton ang kinigitawag natong live streaming sa Universal Church of Christ sa Mindanao uban sa atong mga opisyalis dinhi nga nagdala sa ato ang religious group nato o sa tanang mga kaigsuunan nga naa sa panimalay. Pwede kamo makapaminaw makatan-aw diha sa ato ang live streaming karon nga kabuntagon. O gani karon nga kabuntagon kita magapaminaw sa pulong sa Ginoo nga diin sa kalisod sa kalibutan ug sa kapito sa kalibutan atong nakita gyud ang kamatay, ang kagutom, ang kalisod. O gani ang mga katawhan no naglibog na kung asa sila modangop. Apan ang Biblia nagsulti gayud diha lamang kita sa tong buhi nga Dios nga mudangop no. Aduna koy mga 7 ka mga bersikulo nga pagahisgutan before magatindog si Pastor John diha kanyog magadugang sa tong pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon. Muna among gipasalamatan ang tanan nga atong naga-tan-aw, naga-view karon sa ato ang Facebook page sa atong live streaming. Ang Biblia nagasulti gid kana diha sa pinaka-importante nga mamatngunan ug mahinumduman sa atong buhi ug pulong sa atong buhi nga Dios. Muna nga unang bersikulo makita nato ni sa Matthew chapter 24 verse 10 ngadto sa 12. Pito ni ka bersikulo nga diin mag-about kini sa end of times and the last days. Mosugot sa dili adunay gigitawag nga moabot ang panahon, moabot ang kalisdanan, moabot ang kalisod sa kinabuhi sa tao. Muna nga ang Biblia, ang pulong sa Ginoo gasulti gid kana diha sa Matthew chapter 24 verse 10 to 12 nagaingon sa diha. And then many will fall away and betray one another and hate one another, and many false prophets will arise and lead many astray. And because lowliness will be increased, the love of many will grow cold. Muna nga, kung sa Binisaya pa, atong patalinghugan, atong mga Biblia din ha, importante kayo mabasa na to, nga maabot sa kapanahunan, no? In the last time, in the end times of the last days, maabot kini mga butanga sa atong kinabuhi. Ingon pa diha, daghan unya, no? Ang mga gitawag nato mga wala, mga pukan, magalatagaw, magawala diha sa pagpangalagad sa pagtuo. Unya ang matag isa magluib, mubiya ug ang uban magdumot sa iyang isig katao ug mutungha unya ang mga propeta ug mutaas unya mutungha diha ug maglid ngadto sa kapukanan pagtudlo sa dili mao nga pagtulunan at tubangan sa Dios ug daghan unya no ang dili magsunod sa kababuton sa Ginoo. Mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Kining gugma mao ni nga usahay makita nato diha labi na karon nga nagpanik ang makatawhan. Ang uban di nakapalit og alkohol, no? Kapalit pa ba mo og alkohol wala kay gipakyaw na. Mo na nga usahay wala ni gugma di na manghatag. Apan pasagdi kung kay alkohol kay tun kay naa kay Dios. Amen. Na kay Dios nga maglalaban, na kay Dios nga shield nimo. Muna nga bisag wa kay alkohol wa kay mga disinfectant, pero naa kay Dios nga buhi nga tong gialagar gisimba. Unya diha di ay mubugno ang gugma sa kadaghanan. Unya gitawag nato diha nga mawala ang kanang pagtinagdanay sa kinabuhing Kristohanon. Muna nga makita nato na karon nga higayuna sa atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuunan, makita nato na gani ang uban karon no nangahadlok, nangapakabalaka,
ganing uban nagtuuna sa dili maayong pagtulunan. Muna importante kaay nga masabtan nato atong buhi nga Dios nga diin di ay ang very important points di ay nga diin kita dili kita malaglag kun dili makabaton kita og kaalam nga gikan sa langiton sa atong buhi nga Dios. Muna nga dili ta magpadisip, dili ta magpailad, ang atong alagaran mao lang gid atong buhi nga Dios. Amen. Siya lang atong simbahon, siya lang atong alagaron. Muna nga sa katapusang mga adlaw mubugno ang gugma sa kadaghanan, mubiya sila sa tinud nga pagpangalagad. Importante kaayo nga ang Dios good ato ang masabtan. Ikaduha nga bersikulo makita kini sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Ingon pa diri, but understand this is the last days, there will come times of difficulty. Muna nga sa katapusang mga adlaw maabot ang mga adlaw nga makalilisang, adlaw nga kalisod. Karon ba mabati ba natong kalisod? Amen ba? Gibati ba natong kalisod? Gibati natong kalisod tungod kay gani gibalita na nga wa nay mapalit og bugas, di na mamaligya kay nagkwarantina, no? Unya importante kaayo nga masabtan nato na diha. Usahay moabot sa katapusang mga adlaw ang kalisod. For people will lovers of self, ang tao mahigugma lang siyang kaugalingon, di na magmatngon sa tubangan sa Dios, kundi gipalabilang ang mga butang diha sa iyang kinabuhi. Unya lovers of money, ang tao kinahanglan actually kining mga coronavirus nganong gipagawas ni ngadto sa mga scientifico para makakita og makaroon sila ng malaking pera. Ngano ma'am, tungod kay maka-invention sila diha sa ilang kaalam o gitawag na tog vaccine, pinakamahal ang vaccine, no? Muna ang tibuok kalibutan mo palit sila. Unya ang katon apektuhan mga doktor, mga government, siyempre mo palit para protection niya makabered camouflage diha sa gitawag na to protection gikan sa virus nga coronavirus. Muna ang vaccine pinaka-importante muna nga in terms of money. Proud, arrogant, abusive, disobedience to their parents. Muna nga usahay ang makatawhan, masukihon sa maginikanan, ungrateful, unholy, no? Unya heartless, dili mahigugmaon, unpeaceable, slanderous, without self-control, brutal, not loving of good, treacherous, reckless, swollen, with consent, lover of pleasure. Usahay ang makatawhan tungod sa kadagaya sa kalibutan, makalimot na sa Dios, no? Makalimtan na nila sa pag-alagad, nganuman gusto lang nila kalipayan. Having appearance of godliness but denying its power, and avoid the such people. Muna nga usahay nakita nato diha nga usa gipangpatik pa nato, gipangtato pa nato ang cross diha pagpangalagan natong Kristohanon apan makita nato sa atong binuhatan nga halayo gyud ang atong kinabuhi atubangan sa Dios. Nganuman wala ta nagsunod sa kababuton sa Ginoo. Ang magsunod sa kababuton sa Ginoo mao ka nang gitawag nato og pag-alagad og gitawag pagdangup ngadto kaniya. Muna pinaka-importante nga sa katapusang mga adlaw ingon pa ang 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 nga din moabot kini mga kinaiya sa katawhan og nakita nato nino nga susi nato ni karon nga kabuntagon og sa tibok kalibutan nakita nato ni. Muna nga nagpasalamat ta sa mga taong nagasuporta, nagapasalamat ta sa tao nga nagatabang ngadto sa mga katawhan nga nagkalisod-lisod. Ang ikatulo nakita kini sa Daniel chapter 12 verse 4 ingon pa diha, but you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. We shall run to and fro, and knowledge shall increase. Muna mga igso, no? Ingon pa ang pulong si Ginoo kang Daniel, chapter 12, verse 4. But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Nakita nato na kung unsa ka knowledgeable ang mga katawhan karon. Naghimo sila mga virus, unya gipakunyanab sa kalibutan aron matuman, no? Ang matuman ang gisulat sa pinadayag nga ikaw pa sa silyo nagsakay gabayo sa kamantayon nga diin mo matay ang 1/3 nga population sa tibok kalibutan. Gitugutan sa Dios nga mo increase ang kaalam sa kalibutan sa tamang katawhan. Amen. Mo increase ang mga scientists, mag-invention sila ug makadaot ngadto sa mga katawhan. Ngano man gitugutan. Wala na ingon nga gipantagna-tagna ni sisan kinsang mga propeta kung dili gisulti na sa pulong sa Dios. May tungod sa Daniel chapter 12 verse 4. Ingon pa siya og mag-increase ang kaalam sa mga katawhan. Knowledge shall increase. Muna nga dili na gid basta-basta ang atong masinati gani karon nag-increase pinagi sa mga computerized, no? Dili ta ka live stream kung wala ta computer, wala ta internet. Muna nga magamit nato ni diha sa mga buluhaton sa atong buhi nga Dios. Muna nga kini mga butanga basin nagtuo ta mga kaigsuonan nga kining coronavirus dili nigikan sa kaalam, binuhat ni sa mga katawhan nga gitagag kaalam sa Dios para matuman ang balang kasulatan nga din moabot ang kalisod, moabot ang kapitos, kagutom og kamatay. Amen. Muhampak sakit balatayan apan ang pasalig sa Dios bisan kinsa katong modangop kaniya, siya ang mahimupad na lipod, siya ang atong gamhanan nga tigtatambal, siya ang mohatag pagkaon og ang tanang sakit balatian siya magamaayo. Amen. Importante kayo.
Ang ikaapat mga igsoon nga bersikulo Matthew chapter 24 verse 21 ngadto sa 22 ingon pa diri, for them there will be great tribulation such as not been from the beginning of the world. Mabot ang makalilisang makatalagman nga wala pa na sinati no sa tibok kalibutan. Usahay nakadungog tag mga linog, grabing mga linog kamatay, gitawag og bagyo. Apan karon ang nidagsa og hulga sa tibok kalibutan kining sakit nga coronavirus. Muni ang gitawag nitog makalilisang nga mga sakit balatian nga diin masinati nato sa tibok kalibutan nga maapektuhan ang tanang makatawhan. Ingon pa diha, such as not been from the beginning of the world until now, no and ever be. And if those days has not been cut short, no human being would be saved. But for the sake of the elect, those days will be cut short. Muna nga pinaagi o pasalamatan nato kay ang Dios adunay mga pinili. Amen. Ang mga pinili mao kato magatindog diha sa makalisdanan, magatindog diha sa makalisud ug makatalagman tungod kay ang Dios adunay mga pinili. Maabot ang katapos sa mga adlaw nga diin ang kalibutan magisakripisyo diha sa gitawag nato og kalisdanan, tribulation. Apan pasalamatan nato tungod kay ang Dios nagapili sa iyang mga katawhan. Ang ikalima mao kining sa 2 Peter chapter 3 verse 3 ngadto sa 4. Ingon pa din ha, knowing this first of all that scoffer will on the last days with scoffing follow their own sinful desire. Usahay ang atong kinabuhi magasunod diha sa mga desire sa mga pagpakasala. Muna nga mo giahwa karon kamo nagapaminaw nga diin moabot ang katapusang mga adlaw mga tao moadto na lang sa pagpakasala. Mato na lang sa kalisdanan nga mubiya ngadto sa pagka-Dios nun. Og ingon pa diha, they will say, where is the promise of his coming? Of since the Father fell asleep, all the things are continuing as they were from the beginning of creation. Usahay kapuyon ta sa paghulat, no? Usahay kapuyon ta sa pagpaabot sa Dios apan unsa ingon diha, magbasinang kamuton padayon sa pagpangalagad, padayon sa pagsalig sa katapusan sa mga adlaw hangtod nga adunay gininhawa atog yung ialagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Atog yung isimba, atong iday ngadto kaniya nga di ta makapoy, dili ta maluya kay kinsa man atong manlalaban, kinsa man atong mag-aayo, kinsa man atong provider, mao ang atong buhi ug bugtong nga Dios nga atong manluluwas. Siya ang nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo ug kanatong tanan siya ang nagaluwas diha uban sa atong pagtuo diha kang Kristo Jesus. Mga igsoon na ang ikaunom makita kini sa Luke chapter 21 verse 11. Ingon pa dinhi, there will be great earthquakes and the various places, famine and pestilence, and there will be terrors and great signs of heaven. Ingon pa diha sa Lucas 21:11, maabot ang dagko nga mga linog o nakasinati na ta grabing mga linog sa tibok kalibutan. Klase-klaseng nangamatay, nangahugpak ang mga building, dagko nga mga building, mga katawhan nga nangamatay, no? Unya maabot diha ang gitawag og famine kanang kagutom. Diha sa kagutom isa na karon no tungod kay lisod na kay mag-transport, tungod kay nag-lockdown ang mga lugar, ang mga pangisda, ang mga trabaho ana na sa kalisod kay nganoman dili nakatrabaho tungod kay nag-lockdown. Isa kini ka pamaagi nga mahitabo nga unya gutomon ang mga katawhan. Isa ka pamaagi nganoman tungod kay adunay kagutom. Muna nga ginasulot sa Biblia nga ang kagutom presente ni sa Lucas chapter 21 verse 11. Ug di lang kay kagutom, maabot pa ang pestilence, no? Gitawag nato kasakit, kamatay, mga gitawag nato pangadaot, mga piste sa atong mga pananom. Dili maayo kahigayunan para matuman ang kabubuton sa Dios nga abot ang kagutom. Mga sakit balatian, mga pestilence siya. And there will be terrors kanang gitawag nato katalagman diha sa kalibutan, katalagman sa mga tang nasod, and great signs from heaven. Og diha makita nato ang gitawag nato mga senyales diha sa kalangitan. Igsuon isa ka mga butang nga atong patalinghugan nga ang pulong sa Dios nagahatag, nagsulti diha sa tuwa nga diin pinaagi, no, pinaagi sa atong buhi nga Dios ang Ginoo magpanalangin sa atong kinabuhi nga masaligon kita. Mga igsuon sa ikapito nga bersikulo makita kini sa Jude chapter 1 verse 18 ngadto sa 19. Ingon pa diha, in the last time there will be scoffer following their own ungodly passion. Of these who cause division, worldly people are devoid of the Spirit. Usahay maabot ang panahon, ingon pa si Jude, nga maabot ang panahon nga ang mga tao di ay sa kalibutan magkuan na lang silang kaugalingon kanang mapaningkamuto na lang. Ang ilan lang siguro mao ang dili pagka-Dios nun sa ilang kinabuhi, gikalimtan na nilang Ginoo tungod sa mga panghitabo sa kalibutan. Ug adunay dagko nga pagkabahin ngadto sa kalibutan, ngadto sa pinila nga makatawhan sa kalibutan. Apan atong pasalamatan tungod kay anang Espiritu sa Dios nga nagapaligon sa atong kinabuhi. Ana ang Espiritu kanunay nga nagapahatag dumdum sa atong kinabuhi nga natay buhi nga Dios mga kaigsuonon.
Sa katapusan o conclusion niini nga mga 7 ka mga bersikulo sa katapusang mga adlaw. And the last things might be the most important things that is concerned what Jude wrote. Ingon pa siya, behold, the Lord comes with the 10,000 of holy angel ones. Ingon pa diha, pinaagi, no? Pinaagi niya sa pagbalik sa Dios nga magabalik siya sa linibuan ka mga anghel to execute judgment, all to convict all ungodly and all of their deeds and ungodly committed in such ungodly way of all harsh things that ungodly sinners have spoken against him. Muna nga unya sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga diin magahatag siya og paghukom ngadto sa tanang taong makasasala. Muna atong pasalamatan nga kita ana atas sa kabubuton sa Dios. Amen. Nagapangalagad ta, nagasimba ta sa atong buhi nga Dios, wala nang to kalimti. Bisan pa sa kapito sa panahunan, muna ang 7 ka mga bersikulo sa katapusan mga adlaw, ingon pa siya diha, importante kay nga tumasabdan nga kita nagapaminaw, kita nagatanaw pag maayo diha sa atong espirituhanon nga mga butang. Una, nga diin kita magapaligon sa kanunay. Ikatulo, magpabilin kita sa buhi nga Dios. Upat, magasalig kita, mudangop kita kaniya kay siya nga tong dalangpanan. Karong nga kabuntagon ako nagadasig kaninyo uban diha sa Universal Church of Christ sa Pangibiran nga ang Dios magpanalangin ngadto sa nagatanaw, nagsubaybay sa atong Facebook page. Ug salamat ko sa inyo ha nga din bisan anaa kamo sa panimalay, ang Dios magpanalangin, ang Dios magadagaya, ang Dios magaproteksyon, ang Dios magalig-on sa tibuok natong panimalay. Ug ang gugma sa Ginoo magainit sa kanunay nga kita magapadayon di sa pagpangalagad ngadto kaniya. Mga igsoon, salamat kaayo sa mubo nato nga mga mensahe karong nga kabuntagon. Ug akong ihatag sa kaygayonan ngadto kang Pastor John Del Valle, ang District Supervisor sa Distrito 7. Okay, salamat Pastor sa mga pag-isgot nimo sa mga butang nagahitabo pa nga kaniadto ang karon og sa maabot nga na-expose nimo aron mahimo kini nga awareness sa tanang magtotoo aron nga atong pagtuo maligon nga wala gyud usa ka kudlit ni tulpok pagasalua sa iluan nga nasulat sa balaang kasulatan ang tanan gyud matuman. Una nga niining gayon na nagasaksi lang ta sa mga pangitabo nga daan ang nasulat sa balaang kasulatan. Apan kini mga igsoon, usa kini ka hagit sa tanang magtotoo, galigonon ang pagtuo, padayon ang pagsimba, padayon ang pagkaminampuon, tungod kay diha niya na usa ka ligon nga hinagiban aron mapakigbatukan nato ang mga daotang pangitabo nini nga kalibutan karon, pagkamay nampon, pagsimba o kanunay gayon mapagpaduol dia sa Ginoo. Ang mga igsoon ini nga gayon na akong ipaabot ang pagtimbayan ni Bishop Jose Macapobre nga naa sa Cadiz City uban sa mga kaigsunan dia. O ipaabot sa nako pagtimbaya sa mga council dia sa Visayas, tanan mga council dia nga nagdala og mga distrito. Kumusta kamo diha sa inyong pagpangalagad mga igsoon? Kumusta kamo karon diha sa inyong pagsimba? Wala ba ninyo hununga ang panagtikom? O ngani usab sa Mindanao, adunay 5 ka distrito dinhi sa Universal Church of Christ. Una sa Distrito City nga ako nga alagaran ng Ginoo uban sa akong kauban na makapastor. Kumusta mo sa inyo nga pagpangalagad o pagsimba diha sa Ginoo nini nga kabuntagon? O ngadto sa Distrito 8 nga karon usab ang mga kauban na makapastoran. Ako nagtuo nga ninggahin gid mo panahon sa pagsimba diha sa Ginoo. O sa Distrito 9 uban kang Pastor Manuel Torno. Kumusta Pastor? Ang ato karon nga pagpangalagad diha sa Ginoo uban sa mga kapastoran nga imong kauban diha sa Distrito 9. O ngadto usab karon sa Distrito 10. Kumusta ang pagpangalagad Pastor Mirano diha sa Distrito 10? Dili na to bayaan ang pagsimba tungod kay kini usa gyud ni kadako nga kaayuhan diha sa Ginoo nga ato ang ialagaran. O sa Distrito 12, especially dinhi sa bagong nahimugso Distrito 12, at tanang kapastoran karon nga nasakop sa Distrito 12 uban sa pagdumala o paghatag usab pagtagad ni Pastor Efrain Vidal. Ako nagtuo nga right person si Pastor Vidal nga magatatapos usab nini nga Distrito 12. Ang Ginoo magpanalangin sa atong pagsimba karon. Hallelujah. Mga igsoon, ako magangyo kaninyo magtindog ta kantang basahon nato ang mga balang pulong alang sa mensahe. Hallelujah. Juan kapitulo 4. Ito pagkabasahon ni Juan 4 nagaingon diri. Juan kapitulo 4 bersikulo 23 hangtod sa 24. Nagin apan hapit na moabot ang panahon og karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu o kamaturan. Mao kini ang pangita sa amahan nga may magasimba kaniya
Ang Dios Espiritu og kadtong magsimba kanya, kinahanglan magsimba diha sa amahan og sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Laygo ng Ginoo. Oh, wabot ang panahon usa kini kadayalogo ni Jesus Christ ug sa usa ka babaeng Samaritan dito sa Jacob's Well. Pansadi pa nato ni hatagag bili karon magampo ta alang sa akaalam nga gikan sa Ginoo. Lord, nining gayon na pulong gyud nimo ni nga akong gibasa. Usa kini ka pulong nga buhing pulong dili gid ni mahanaw. Ang langit ug ang yuta mahanaw papan ang imong pulong dili gid mahanaw Ginoo. Busad ako kinigbili karon sa among pagsimba. Salamat, ikaw magdumala na mo kay ikaw manangulo sa iglesia. Sa pangalan ni Jesucristo, amo kang Ginoo, dako ka nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, salamat mga manlingkod ta mga igsoon. Ug ngadto ta karon, damin topic nato kining pagsimba. Kining pagsimba usa kini ka panghitabo usa kini ka buluhaton sa mga magtotoo nga adunay Dios. Hallelujah. Usa kini. Now, kung atong tan-awon mga igsoon ang Kolosas kapitulo 4 versikulo 15 nagingon ri 14 nangumusta kaninyo si Lucas ang atong minahal nga mananambal og si Dimas ihatag ang imong labing mainitong panginaot ngadto sa kaigsunan sa Laodicea o kang Nimpa o sa iglesia nga nagtiguman diha siyang balay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Unsa nahitabo kaniadto nahitabo usab ni karon. Hallelujah. Nga ang mga magtotoo diay adunay pagpangumustahay og yatong panahon na dili diay nga kanang gitawag og structured nga building gyud sa simbahan ilang gatiguman apan nagatigom sila dito sa balay ni Nimpa ingon nga mga magtotoo. Balay na karon ni atas sa balay o ka ang uban tingali na sa landong sa kahoy o ang uban kaha na sa ilaha nga mga Pinoyanan. Ang importante lang nga makapadayon kita sa pagsimba, no? Amen. Maabot ang panahon, hindi ka, maabot ang panahon nga matuod magsisimba. Ang dialogo sa usa ka babaeng Samarianon kan Jesus Christ nagatarget og specific nga dapat diin magsimba sila. Ingon si Kristo nga kamo nagasimba sa wala ninyo ili. Kami nagasimba sa among nailhan. Kaya ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Praise the Lord. Unya ang mga Samarianon maingon nga magsimba sila ni atong bukira. Ni sa Jerusalem ang location nini ang mga Hudiyo adto gid sa Jerusalem samtang ang mga Samarianon sa mga kinakailangan bukid, no? Pero dili na dahil problema, moabot ang panahon, matuod magsisimba, magasimba sa aman, bisan asa nga dapit. No? Muna nga niadtong panahon na, adunay nagatigom lang dito sa balay ni Nimpa, aron nga magpadayon ang ilang pagsimba o pag-alagad sa Ginoo. Now, ang pangutana karon ng igsoon, kanus aba, nganong sa atong panahon karon, miabot kining buluhaton di as pagsimba sa Dios. No? The first mention of the Bible kanus amani na mention dinhi sa Biblia. Ang uban may nagsugod ngadto kang Abraham, ang uban maingon ngadto kang Jacob, ang uban nagsugod dias pagkabanhaw ni Jesus Christ. Apan dili dugay na di ay nga dunay mga katawhan nga ning simba. Nagsimba mga igsoon. Okay, atong basahon the first mention, ang pulong pagsimba dinhi sa Biblia, the first mention Hinesis padaan na ana. Sa Hinesis padaan, naanan ni siya mga igsoon. Kung basahon na to, ang Hinesis, Kapitulo 4, versikulo 26. Si Seth may anak nga lalaki, naginganlan niyag Enos. Nagsugod ni adtong panahona, ang mga tao pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Praise the Lord. Ha? Nagsugod. Pulong nagsugod. Sa nagaging panahon, wa pa kasugod. Apan niadtong panahon diha sa kaliwatan ni Seth diha na nagsugod ang pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Now, atong klaruhon ni mga igsoon, kining pulong Yahweh, no? Hebrew language ni. Ngalan sa Dios ni. Hebrew language, ngalan sa Dios, YHWH. Puros bawel, way consonants. No, walay consonants mo na gitawag tetragrammaton. Naghimuan na nila og gibutangan og bawel. Oh, natagbo og nahimo ni nga kuno niya. May mga translation ni, no? Gikan sa Hebro
gitranslate na pog Jehovah. Nya gikan sa Jehovah sa English gitranslate na Lord. Lord ni siya, Ginoo sa ato apong pinulungan. Muna nga ato karong pagsimba naka-address gayud sa Ginoo. Amen. No? Naka-address gyud sa Ginoo. Pwede man ta mo gamit aning Hebro pero di man gud ta mga Hebro, no? Sa kasagaran ato malitok ang Lord o Ginoo tungod kay moy usa ka na gamit nga international na language karon. Ngano nga nagsugod Yahweh kay ang pulong manggod ang sinultihan sa mga tawo nato ang international nila natong pinulungan ni Abraham Hebrewanon language. Muna nga gigamit nila sa pinulungan nga Yahweh o kung Hebrewanon nga language, no? Lengguwahe. Apan sa atong panahon karon linguistic na ta. May mga Biblia na gatang na ay Biblia nga minansaka, na ay Biblia nga minanubo, na ay Biblia nga minuslim, na ay Biblia nga minandaya, na ay Biblia nga Ilocano, na Ilunggo tanan. Tungod kay naa ta sa linguistic karon. Apan ang atong naandan karon nagasimba ta sa amahan diha sa espiritu kamatuoran unya ang ngalan Ginoo nga sa English Lord maugay atong napahinungdan kanunay. So dalaygon ang Dios niini mga igsoon. Now tungod kay nagasimba, unang pagsimba o pagsangpit sa ngalan sa Ginoo mao man ang kaliwatan ni Seth nga si Enos. Unsay ko na ni? Apo ni Adan. Sa apo pa diay ni Adan nagsugod ng pagsimba. O gantod karon niabot nato tungod kay kini usa ka buhat nga makapahimuot sa Dios. Amen. Hallelujah. Buhat ni nga makapahimuot sa Dios mga igsoon. Muna nga ang Exodo kapitulo 23 bersikulo 25 nagahisgot jud mga igsoon. Nagahisgot Exodo 23:25 ato ning nasubli kay repetition is necessary to establish the truth, no? Ato bisan pagbalik-balikon na basa para ma-establishar lang gyud ang kamatuoran, no? Okay, ato pagbasahon. Simbaha ako ninyo nga inyon Dios og hatagan ko kamog pagkaon og tubig ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Oh, ang katapat nining panahon na karon ang pagpadayon gyud sa pagsimba. Ang pagpadayon gyud sa di na to kung ang atong panggobyerno dili man pud siya sayop for the safety atong matag usa ka kinabuhi nga dili ta patigumon og daghan kayong padagtigom. Crowded na kayo nga may tabo ang gitawag og transmitted diseases. So ato na lang gihimo ni sa ginagmay-gagmay nga tigom, no? Ginagmay kay alternatibo ni para ang atong pagsimba dili gyud mahunong. Dili gyud mahunong mga igsoon. Usa dalaygon ang Ginoo nini nga kapanahunan karon tungod kay ang ato ang gibuhat nasugdan na ni bisan pa sa mga apo ni Seth nga mao ang kaliwatan ni Enos. So dalaygon ang Dios niini nga mga kinabuhi dias pagkamasimbahon. Ngano nga ato ning gihimo ang pagdinasigay mga igsoon tungod kay kun dili gyud ta magdinasigay way makalahutay nato. Way makalahutay. Unya ang Mateo 24 bersikulo 13 ang mulahutay hantud sa katapusan mao lang maluwas. Amen. Muna nga ato gyud ning gihimo aron magpadayon ang atong pagdinasigay, no? Ang pagdinasigay. Magpadayon ang atong pagdinasigay. Alang sa mga magtotoo, alang sa tanan nga nagahalad og pagsimba karon diha sa Ginoo, igsoon mo kanay pinaka maayong buhaton nining dakong hulga sa crisis, sa global crisis about the coronavirus. Kung atong hunahon mga igsoon, ang may appeal og Miss Universe, puros nagtinguha og corona. Nag-ilugid sila corona, nagpalabaw silang abilidad, silang talento, sa ilang kagwapa, aron makaangkon og corona. Pero kining corona karon mga igsoon, pertindaghan na nanghadlok ani. Ha? Nanghadlok. Pero di magsilbi, nag-igo na lang tamahadlok. Ha? Dili magsilbi. Inalan ato ang tan-awon unsa ang ato akarong reaksyon niining panahon na. Ha? Niining panahon na. Igsoon, ang pinakamaayong reaksyon mao ang pagpaduol diya sa Ginoo. Mao gyud ang pagpaduol kanunay sa Ginoo. Pagkamay ng poon, pagpuasa, padayon ng pagsimba sa alternatibong mga pamaagi, no? Og tan-aw na gud nato ang history dinha sa kang Hunas. Kung basahon nimo ang tibok libro ni Hunas, ang karakter diha si Hunas ra pud mismo, no? Unya
nahimo nga gimisyonan sa Ginoo pagpaadto sa Ninibe. Nagmisyon ang Ginoo niya nga paadtoon gyud siya sa Ninibe, kay ang Ninibe subject for destruction, no? Subject for destruction tungod sa ilang pagpatuyang sa sala, no? Pagpatuyang sa sala. Si Jonas nahadlok tungod kay ang Ninibe dili basta-basta ang mga tao. Sibat, no? Imbes mo sakay sa karwahe paingog Ninibe, ning sakay hinuon og barko paingog Tarsis, no? Dapat unta karwahe ang sakyan paingog Ninibe kay continent island ang Ninibe gikan sa iyang Pinoy-anan. Wala kinahanglan mo sakay sa barko. Pero kay musibat lagi siya, ning lukat siya ticket para Tarsis. Wa siya kasibat. Ano man. Padadaan siya unos, ipadagag bagyo, unya, nagripa sila, si Jonas mo'y naripahan, nga mo'y hinungdan sa bagyo. Nagingon ang kapitan, oy ngano nagpatulog-tulog man ka diya? Tagadiin man ka, kinsay mong ngalan, pagampo sa imong Dios, basi kaluyan ta. Hallelujah. Apan si Jonas mingon nga, ta Hebrayanon ko, unya, ako ang hinungdan, ini nga katalagman. Amen. Ako ang hinungdan, nini nga katalagman. Hallelujah. Busa, mingon si Jonas nga, itambog ko niyo dagat. Praise the Lord. Manamay si Jonas ba? Manamay. Aron nga, ang iyang kamatayon, daghan pang paninglan sa Ginoo. Hallelujah. Nga, pwede man to, ug mo isulbad na iyang nakita, ug mo gisulbad nga, mahug siya sa dagat. Pwede nagdi na siya magpaarsa. Muambak na siya largo. Ano man tungod kay, nahibaw siya nga mo solusyon, nga munong ang bagyo. Pero si Jonas, nangita pa diyog karamay, no? Nga, naapay ma-question sa iyang kamatayon. Ingon man po ang mga taong nagtambog, Ginoo, ayaw ta misang ate, sa kamatayon inintawan na. Nanangit po sa Ginoo, diway na question. Hallelujah. Apan, gipadadang isda, gitukob siya, o giluwa siya ito Ninibe, o nakaminsahe yun. Nakaminsahe. Pansalamat, salamat, nga ang hari sa Ninibe, wala nagmagahi. No? Naginulsol. Unya, mideklarar siya nga kinahanglan magpuasa ang tanang mga hayop. Mideklarar siya magpuasa ang tanang mga kabataan o mga batan o lakip ang mga tigulang lalaki babae, mga opisyal sa gingarian o lakip na gyud ang hari, nagsulob sila sako aron makita nga nagpaubos gyud sila diya sa presensya sa Ginoo ug naghinulsol. Amen. Lord, salamat. Ang Diyos, maluluyon nga Diyos, nga naluoy sa Ninibe. Igsoon, kung magpakiluoy ta sa Diyos karong panahon na 100% kaluyan ta sa Ginoo. Amen. Kaya ang Diyos maluluyon. Amen. Maluluyon siya nga Diyos nga itong gisimba karon. Maluluyon siya. Muna nga, ang pinaka maayong paagi karon, kinahanglan magpakiluoy ta sa Ginoo. Magpakiluoy ta sa Diyos sa tensyon sa atong panahon karon. Hallelujah. Di na to hunungon ang pagsimba kay nanang paagi magpakiluoy ta sa Ginoo. Dili na hunungon ang pagkamainampon o pagpuasa kay nang paagi diha makita nga kita nagpakiluoy sa Ginoo. Amen. Ang Diyos maluluyon. Kung atong basahon mga igsoon, nasulat din sa Roma kapitulo 11 versikulo 22. Roma 11:22. Nagaingon din makita nato dinhi ang pagkamaluluyon o pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni atong nangapukan apan maluluyon kanimo kun magpabilin ka siyang kaloy. Amen. Ay kun dili putlon ka usab. Hallelujah. Praise the Lord. Atong yung ibutang sa atong alimpatakan sa atong una-una nga kining Dios nga atong gisimba, kining Dios nga atong gialagaran, dunay duha ka karakteristik niya. Hallelujah. Una, maluluyon siya kung ikaw magpabilin sa iyang kaluoy. Hallelujah. Panayaw pud pagkumpiyansa kay istrikto pud siya kung di ka magpabilin diha sa pagkamatinumanon. Hallelujah. Kung makukan ka, istrikto siya. Now, kung piliyon na to ang kaluoy sa Dios, nga magpakiluoy ta ni ining tension sa hulga sa kinabuhi karon, egsoon, idungag pa niya sa atua ang gitawag og kugmang way paglubad nga siya maluoy na to. Hallelujah. Kay ang Dios maluluyon og mahigugmaon alang ni adtong magpakiluoy niya. Hallelujah. Pero
kung ang iyang pagka-istrikto ato pud siyang hagiton, idungag po niya ang iyang kasuko ug ang iyang kapungot. Hallelujah. Muna alang sa mga magtotoo, ako mga pagdasig karon, magpabilin ta sa kaluoy sa Dios. Magpabilin tang magpaubos sa presensya sa Ginoo. Tungod kay anang pagiha, malabanan nato ang tensyon sa panahon karon. Mo'y usa ka dakong hulga sa kinabuhi sa tibuok kalibutan. Dili man ni nationwide, worldwide man ni, global. Sa gisulti, giminsahe ni Pastor Efren, ang mga panghitabo, global. Hallelujah. Nung nanining gayon na, ang mga magtotoo, magpabilin ta sa kaluoy sa Dios, diha sa pagpaduol, padayon sa pagkamaynampon, padayon sa pagsimba, padayon sa pagpuasa, aron kita kaluyan sa Ginoo. Ug alang sa tanang magtotoo, kinahanglan magpabilin nin tulo. Hallelujah. Naunang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Tulo mga igsoon ang magpabilin alang nimog nako nga dili mi mawala sa atong kinabuhi. Naunang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Naigyon dre, busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako nini maong gugma. Praise the Lord. Hallelujah. Alang nimo ug nako usa ka magtotoo diha sa Ginoo, kinahanglan magpabilin nimong pagtuo. Kay kung mawala na gani imong pagtuo, musugod ka na pagduha-duha. Unya, malbugnaw na ang gugmas kadaganan sumalas gingon sa gibasang Pastor Efren kaganiya. Mabugnaw na ang gugmas kadaganan. Dili na ganahan makig-ipon ngadto sa mga magtotoo. Kay nabugnaw na ang gugma. Hallelujah. Nya, paglaom. Ang paglaom nga atong gihuptan kasaligan siya. Kanang paglaom nga atong gipaabot. Hallelujah. Paglaom sa tanang saad sa Ginoo. Sa tanang saad sa Ginoo. Nga dili pagani malukop nilang kalibutan mubalik na siya. Ug kuhaon ta niya. Juan 14:1 dili magakaguli ninyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios, sumalig ka usab kamo kanako. Sa balay sa akong Ama daghan puloyanan. Ug ako moadto aron pag-andam og luna alang kaninyo. Kay kung makaandam na kog luna para ninyo, ako mobalik pag-usab ug kuhaon ko kamo aron nga kun asa ko ato usab kamo. Amen. Munay buhing paglaom na to mga igsoon. Buhi na to ng paglaom ang mga saad sa Ginoo. Kay siya nga Dios nga nagasaad dili bakakon nga Dios. Matinumanon Dios siya, matinud-anon nga Dios nga nagasaad. Nya gugma ang ikatulo, labing dako nining gugma. Son, ang labing dako nini mang gugma. Gugma na to sa Dios. Kuna na kanta, ado naman ako'y hinigugma, apan mas labaw gyud ka, bisan pa sa akong pamilya. Praise the Lord. Usay di nato masabtan ni ining kanta ha. Usay mahimo nga madismaya ta. No? Praise the Lord. Pan kini magpabilin gyud ni ang gugma nato sa Dios. Tungod kay ang labing dako nini maong gugma. So, alang sa mga asawa, igugmao na to ang Diyos, labaw pa sa itong bana, inyong bana. Kamong mga asawa, igugmaan ninyo ang Diyos, labaw pa sa inyong bana. Amen. Hallelujah. Kakitang mga bana, igugmaon po na to ang Diyos, labaw pa sa itong asawa. Amen. Praise the Lord. Kung kana ang atong bati, mag-uban yun sa langit ang bana o asawa. Amen. Hallelujah. Dalay ko na Ginoo o kinintanan, mga pagdasig sa tanang magtotoo, nga dili gyud nato undangon ang atong panagtigom. Hallelujah. Basahon na to Hebreanon 10, last nga bersikulo. Ako pagabasahon mga igsoon, 10, kapitulo 10, bersikulo 23. Magpabilin kitang maligon sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang nabatasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Laygon ng Dios sinaot nga kamo nga naminaw karon
madasig mo sa pagpadayon sa pagpangalag. Uban ka na mo og kintan tanan magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghang salamat og ako karon nga gihangyo pagtindog ug magampog ta sa mga mensahe. Lord, salamat sa mga balaang pulong, Lord. Hallelujah. Kan karon sa mo pagsimba halad namo na diha nimo tungod kay kini nga halad usa ka halad nga napasidunggan ka kanunay o ang imong pulong buhi gayon. Laom gyud mi Ginoo sa imong masaad tungod kay ikaw nga Dios nga nagasaad matinud-anon sa tanang panahon. San pa ang uban dili magmatinud-anon apan ikaw nagpabiling yung mga tinud-anon sa tanang panahon. Sa pangalan ni Ginoo Jesucristo amo kang Ginoo, dako ka nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga salamat kayo sa maong mensahe sa tong pulong sa Dios nga gidala ni Pastor John Del Valle, ang District 7 Supervisor. Kamo gipasalamaton usab ang ato ang Bishop si Minister Jose Macapobre Jr. nga diin kanunay nagaampo sa Prayer Mountain o kanatong tanan o amo pong gitimbaya ang ato ang kabang pastor si Pastor Nelson Mirasul diha sa Cadiz City. Amo gipasalamatan ang tanan mga kaigsuonan o amo gipasalamatan ubo sa religious group Universal Church of Christ Security and Exchange Commission PW 0001733 nga diin ang Dios magpanalangin sa kanunay. Amo gipasalamatan yung pagsubaybay sa mga kaigsuonan sa mga pulong magpabilin kadto sa tong tibuok kasing-kasing nga di kita mobiya diha sa mga pagdaig paghimayg pagsimba sa tong labaw nga makagagahom. Igsuon salamat sa pag-uban kanamo. Magatapos kita ngadto sa mga isa ka pag-awit. Atong pag-awiton ikaw ang amo ang Dios tungod kay wala tay laing dangpan og sangpiton. Gangin akong tanan sa pagpanindog. Human niini mao ang panalangin, benediksyon o panalangin ni Pastor John Del Valle. Hallelujah. Uban kamo sa mga pag-awit, kung anaaman kamo karon sa inyong mga cellphone, sa mga gadgets, nakita ninyo atong awiton kini ngadto sa tong labaw nga makagagahom. Kay siya lang nga atong dalang panan ug wa na lain pa. Bisan sa katalagman, sa kangitngit, sa kalisdanan, no? Udyong sa kasakit, sa kamatay. Dili ka na makaabot sa tua. Wala og tuo, mga pukan, linibuhan apan dili makaabot tungod kay natong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios. Hallelujah. O dalaygon ka. Hallelujah sa mga mapagsimba din napita. Ikaw mahimaya. Hallelujah. Ikaw ang among Diyos, wa mabagoy, wa mabago. Hangtod sa katapuran, ikaw ang Ginoo, simbahon ko, og daygon ko. Hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Way kinutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang dalang panan, ikaw ang tanan. Ikaw ug ikaw lamang. Ikaw ang among Dios. Hallelujah. Ikaw ang dalang panan. O dalaygon ka. Ikaw ang among Dios. Wa mabago, wa mabago, wa mausab, wa mausab. Hangtod sa katapuran, ikaw ang Ginoo. Simbahon ko, simbahon ko, og daygon ko. Hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Hallelujah. Way kinutuban ang grasya mo gugma.
Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ugang katagbawan. Ikaw ang dalang panan, ikaw ang tanan. Ikaw og ikaw lamang. Ikaw og ikaw lamang. Ikaw og ikaw lamang. Oh hallelujah. Oh dalaygon ka o Dios. Oh dalaygon ka o Dios karong kabuntagon sa mga kaigsunan nga nagatanaw sa screen sa ilang mga cellphone. Salamat telebisyon, ikaw magapanalangin sa kanunay. Salamat o Diyos nga ikaw maligong proteksyon sa mong kinabuhi. Oh, hallelujah. Ikaw mong gugma, ikaw mong kalipay, labaw sa tanan, ikaw mong dalang panan. Dalaygon ka o Diyos, ug salamat sa mga bimpulong. Salamat amahan, karong nga kabuntagon. Dugimaya o Diyos, among gibalik na kanimo. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo. Ito'y bayaw itong kamot mga igsoon. Awit na to ang awit mo bulang awit samtang atong kuhaon karon pa ngayon sa Ginoong bendisyon na dili na lang nato gamiton ang instrumento atong awiton in times like this. In times like this, you need a Savior. In times like this, you need an anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, the only one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Kibaya tuntong kumot. Nining kayo na Ginoo. Among gipagunit gayo among pagtuod ya kanimo. Og nining kayo na nanginanglan kami sa imong langit no na panalangin. Lord, dawata karon among pagsimbang among gialade kanimo. Ug mudawat usab kami sa imong langit no na panalangin. Among mga kinanglan matagadlaw dili may makulangan pinansyal nga bahin. Sa among pisikal nga bahin Ginoo. Ligo na ang among immune system nga musukol sa mga nagkalinlain mga kagaw naglupad ning kanginan karon. Ligo na usab among pagtupag salig kanimo aron magpabilin kaming ligon batok sa mga tentasyon ug pagsulay sa kinabuhi. Mudawat mi sa imong langiton panalangin ug pabantay kami karon sa imong mga manulunda nga ginsakpan ilalom sa imong langiton na pagmando Ginoo. Mudawat mi sa imong panalangin sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Triple amen. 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 Dalay ko na Ginoo mayo. Kang iso inspirasyon ka sa kinabuhi ko, oh Diyos.